Ngani ke punto. Kalaga pa siya. Yang edad siguro di sini di anyos. Ako 58. Naipog ko niya kay mukhang tamang yun. Muna kong ipagulitawaan. O ang istura kong diwason, yung kita mo human. Ikapilang gabi niya, Ron? Ikaupat niya gabi eh. Taman tas Bernes sa gabi. Oh. Sulod sa unom kagabi eh, atong gitun-an igsuon ang atong tun-an ang mga butang sa ako nag-iingon dita magtuon og para impierno tuon dag para langit kay kon ang langit or impierno dako man nagkalainan so kon ang langit atong gamiton pagtuon ng Biblia kay mo di para sa langit apat di pa ta magsugod mag-iapon buhatag dag premyo. Unawang siya na ako, di magkiayon ng nilingkod. Kisa na magkiayon din eh. Salamatan si Brother Jimboy, kinagigipunan niya ang akong iandam-andam. Ang gililiili, o pila ka buong magkiayon ng nilingkod din eh, para tagaan na rin. Si Bradley to, akin eh, magkiayon mo? O, niya na nandiyan ako tindog. Ang sam ni magkiayon na. Ali-ali. Kunti ayon yun. Ang sama din. Salamat yan, pa yan. Sunod. Napailain niya. Wala na? Ah, sige lang. Basta kayo yung taon-taon. Nakipunta yung mga premyo na atong kuan kanang ihatan. No? So, niining gabi una. Uy, usay dito. Tapit gabi. Ano ka pati? Ah, kastigo sa mga dautan. Kisa may gusto mo apil at do isa kunong kamot. Huwag mo apil no hadlog no? Liman ka na, sigwita kilos nga yilo nga ulan, bundakan ang tao. Uniha, hindi gid mamatay. Ha? Kulpa kay na. So, karon igsuong gabi una, kisa may nagkasuway o kaon bitaw mo ba'y limit-limit? Kana bitong gitawag sa restaurant nga Eat All You Can. Nakita na mo na? Ako igsuon sa Kaginoro City. Sulusuroy ko, gigutom ako, dahil nakarutula sa restaurant nga Eat All You Can. 280 ang bayad. Di, ingon ko sa Gordia, ingo, Brad, kanang 280, on sa mana, kanang kaon na mas, imo gusto yun. Ingon ng Gordia nga, way barbahar! Das makita na dia, kaya atanang suho dia, ipagkaona. Ito ah, guwapo ni, kaya antanan ko ng suho sa restoran, ipagkaona, apel ko tsara. Lima. So, ito nito, bayad ko. 280. Krating naghanang pagkaon, malibong yung asagang musugod. Na ay Diyos, na ay mga prutas, pitrihanag yun. Pastilan. Huwag ginago mahurot o kaon ang mga klase. Busog na kayo ko. Ingko oso, balik ko din eh. Magdaan ko ito kong kaon. Kanang wegan siya ba? Pagindahan ako ng amigo. Nga mo kaon o tag usa ka kilong bugas ng agon, hundo niya kaon na. Ingko ba, luban na rin? Sasama ta? Suway ka kaon sa itulukan. Di pag-abot ng rito, balik mo dito. Ingunin siya nga, Bert, kung saan mo yung mga pagkaon na, Bert, kanang ipagkaon eh. So, ipakao na, das magbiha. Basta igsoon, pimirong, das magbiha, plato, puno. Balik siya, lingkod me, kaon na po siya. Hurot. Kasi ba, hurot man, balik. Imuta na na, johan mo ba? Das magbiha siya. Basta kaopat, balik, igsoon, ang tiyan na labit ako, ano mag yun? Hinuktog na siya. So, saman, busog na. Sa pastilang busog ka. Karong kagabihon, atong topic, Eat All You Can. Sabi na siya pa, kaon-kaon? Ayun ha, Eat All You Can, sabi na siya pa,
kaong kutob sa imong gusto. Kana igsuon diyan gitawag nga et ulyogan kaon sa imong gusto, kinsay original ana. Kaya ni original. Kinisod po ang tawag musundog wali original. Di ba? O lisod. Nakatanaw ta. Kinsay original sa et ulyogan. Genesis 2, Desires of Desire. Pag siuba nga Dios nagsugo sa tao na nag-ingon, makataon kagikan sa tanaman, makataon kagikan sa tanan nga kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy nga sa pag-ila, sa maayo, sa dautan, dili ka magkataon niini. Kaysa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka kayo. Sino? Adan og iba magkataon kas tanan. It ulyukan taon. Apan na yung sagapunuan nga naas taliwan na sa tanaman ayaw pagkaon kaysa adlang umukaon ka, mamatay ka gayon. Ang buwan di pasabot, nga nagayang pulong it ulyukan, di tanan makaon nga naadiha nga makaon sa maan ng restaurant. It ulyukan. Hindi sorry mo dito, na ibanggo, na ikutsak, na iplato, ay ipatanon. Katurang ipakaon mo ito gitawag na dasmag ka dito. Karun, sa daang tugon, ang original niya, ang karon sa bagong tugon, kinsa po'y original sa gitawag nga kaon mo bisag unsa. Be? 1 Corinthians 10, versikulo 25. Mukaon ka mo bisag unsa nga ginabaligya sa mga baligyanan, sa mga tanunon, sa walay pagsusi, mahatungod niini alam sa kaisipan. Ingat po sa Apostol Pablo. Matod pang Apostol Pablo, kaon mo bisag unsa nga naas merkado sa tanang gipaligya niya sa mga kanunon. Sa ato pa, ang gitawag isuon nga it ulyukan nga kanang mga restaurant niya nanundog na ang original na ang Ginoo. Pag apos ang untugon, isundog po ni Apostol Pablo nga pwede tamo kaon bisag unsa nga naas merkado basta kanunon, matod pa ni Apostol Pablo. Karon, sa pagbuhat sa kalibutan mag-eksuna, musugot mo sa dili, ang pagkaon sa mga tao, morgini siya. Genesis 1, versikulo 23. Tanaw na to. Ingon sa dinhi, pag mingon ang Diyos, sanawa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili, nga naghatag o binhi, nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Og sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga naghatag kung kinabuhi. Abinhi, aron alang kaninyo kini mahimong talanon. Oh, grabe na. Iwan na Ginoo. Tinuod doon sa unong kaadlaw, gibuhat niya ang tanan nga naas tanaman sa inyo sa kalibutan. Apil ang tanan mananak, apil ang prutas, tanan gyon. Apaniingon ng Ginoo, nga ang inyo lang pagkaon maulang ang mga prutas o ang mga tanom nga adunay mga binhi. Nga sa ato pa, sa wala pa ang luno pag-eksunan, wala musugot ang Ginoo na ang tao mukaon sa ulod sa mananap. Ang pagkaon sa ulas sa mga tao, kadto ng mga prutas, kadto mga tanom, adunay mga liso, kadto mga tanom nga dili mga mananap ang ipagkaon sa Ginoo. So, ingon ana lang. Nagoy amigo sa una nga, nagtuon ana. Tuon na siya. Tingala ko nga, pagbaniutuon na mo, yan ihukat ang nangka, pulos nangka. Siya, brad, nung saan nga, nangka na ito ganito. Ingon na siya, mabalik ko sa original, brad. Original. Di, kaon mi. Pagkaoto na po, kaon na buka bukado. Pagkabi eh, kaon na buksaging. Usa kasi man ang kaon nila isoon basta kalibanga gud. O kalibanga. Ang iring naghinuktok na kini mo kaon nila isaging. Yung kumbra, suko ni mong mananak brad. Nga naman, gitalahe gini mo ni siya. So wala pa ang lunog isoon mo ni pagkaon. Apan human ang lunog. Dito na ni sugo ang Ginoo. Nga kung ikaw mukaon, pwede na kang mukaon. Dito Romeo 12, versikulo 20. Tatanawan. Deuteronomio 12, versikulo 20. Ingon siya din eh.
Deuteronomy 12 versiko 20. Sa diha nga paga padakoon ni Yuba ang imong paga pa dakoon ni Yuba nga imong Dios ang imong utlanan, ingon sa iyang gisaad kanimo o ikaw magaingon mukaon ako og unod kaya naibog ang imong kalag sa pagkaon og unod sunod sa bukos, sulod sa bukos nga kaibog sa imong kalag mukaon ka og unod. Okay, ingon ang gino human sa runo dito nagsugod ang balaod nga ang tao pwede nagmukaon sa unod sa mananap. Iwan na Ginoo, kung ikaw maibog sa pagkaon unod, sunda ang imong kaibog kaon kag unod. Ang buti pasabot, nga nagsugod ang balaod nga ang tao pwede nagmukaon sa unod sa mananap, humana ang lunok. Muna karong kita, mukaon kag unod, nga naman, kay dugay na matong lunok. Pero, naghimo sa balaod. Lipitin ko 11:46 sa 47. Nga samtang kini igsuon na pagtugot sa Ginoo nga ang tao pwede na mukaon sa unod sa mananap, aduna sa balaod na gibuhat unsa man ing balaura. Tanaw na to. Lipitin ko 11:46 sa 47. Ingon sa dini, mao kini ang balaod matungod sa mga mananap. Mao ni ang balaod matungod sa mananap. O sa balaod? O sa mga langgam o sa tanang binuhat nga naglihok sa tibuok. Sa tibuok. Adala sa pasalo og tiguwang ng Indonesia di kay sa magtalaklaro. Sige ba tayo ulay? Adala. Balaod sa mga mananap, balaod sa mga langgam o balaod sa mga nagpuyos tubig. Corinthia City. Aron kamo makaila sa hugaw o sa hinlo. Aron mailhan ang hugaw hinlo. Sama? Sa mga mananap nga mahimong kalan-on ninyo o sa dili ninyo angay kanon. Oh, nana, gawas na. Ikaw na Ginoo, pwede mo mukaon sa unod sa mananap apan na ay balaod nga atong bantayan. O sa bantayan na to, adunay mananap nga atong hinlo na mananap nga hugaw. Adunay mananap nga ipakaos Ginoo, nasa mananap nga dili ipakaos Ginoo. Mao na di ang bantayanan. Karon unsang mananap ang ipakaos Ginoo? Magigsuonan. Basta magkaingon bito mo nga, ah, kana ilang Biblia diya sa padista mo naon. So di patang mo padayon. Kinsay mo basa ani kadtong utor ani kon kinsay nagsulat. Tagana ko si Quinta. Basa lang na yung mga pirma diri. No, na yung mga pirma diri. Ang buti pa sa bonga na yung mga pirma, dili ni siya basta-basta. Gipirmahan ko. Ha, gipirmahan ko. Nagipirmahan, matinuod yun. Pag wala, na yung basa na, kaya batanon lang. Batanon. Kanang klaro ang mata. Oh. Oh, wala mo basa? Gusto na kong ipapasa niya para inigbasa ang Biblia ha. Kanang alam niyo na ah, dili man na among Biblia, Biblia man nila. Ang ako lang gusto nga na ipapasa lang. Oh. O sa tapatayon kay sige, kanang patanong oh, simple di ka basa oy. Oh, basta. Oh, school lang, high school. Basta ka basa na. Ay, sa'yo basa ako na. O sa basahon nimo ang nagsulat lang ani. O ang basahon nimo ang gasulat lang. Ngalan na sa gasulat. O alit dai, alit dai. O. O sala ang basahon.
Nakita nimo ang mga pirma diha? Oh, pirma no? Oh, pirma. Kini ay basaha. Kinsay nagsulat o kinsay nagpirma? Ricardo G. Cardinal Vidal. Archbishop of Cebu. Asan lagaw? Ang nagsulat kinsa raw? Cardinal Vidal Rosales, Arsobispo Cebu. Sa balista nila. Katoliko, oy. Katoliko ang kasulat ng Biblia. Nga naman igsoon tungkol kayo ni kaugalingong Biblia. Igo ramin nagbasa o nagpalit anak. Okay, karang patayunta. Nagsulti niya nga adunay balaod sa mananap nga magaon, hinlo o hugaw. Ato daw tistingan pagbasa unsang mananapa ang ipagaon para atong maklaro ang bersikulos Biblia. Yan to rin ba ito? Dong. Ay mag-hit. Oh. Oy, oy. Silom na sinko. Silom. Oh, hello. Kasi sapa niya. Kasi sapa. Sapa ka? Oh. Kasi sapa. Saluhan niyo. Oh. Hello mo ha? Oh, hello mo. Hello din eh. Okay, salamat. Tanaw na nag-show. Gwapo niya si Ate Bigo ni Karon. Unsang mananapa ang ipakaon, unsang mananapa ang dili. May, basa ta. Ayan sa dini, tayo kamo pagkaon o bisag unsang butang na hugaw. Oh, ayaw pagkaon, bisag unsang butang hugaw. Ano na siya? Ayaw pagkaon, bisag unsang butang hugaw. Unsa rin kanon? May, 4-5. Kini mao ang mga mananap nga pagkatan-on ninyo ang baka, ang karniro, o ang kanding. Ah, klaro, iyon na Ginoo. Mauni ang inyong kanon, ang baka, karniro, o kanding. Sa ato pa, klaro. Karon, ang pangutan ay isuwan ninyo ani. Daghan sa mga mananap, nga wala kakaila. No? Daghan pa kayong mananap, kakaila yan. Unsaon pag-ila na to, nga kanang mananapa, ipakaon sa Ginoo. O sa may ilhanan. Okay, versikulo 6. O ang tagsa-tagsa ka mananap, nga mabat nga nabahin ang kuko. O nagbaton sa kuko mapikas, sa duha o ang nagapangusap sa kinaon, sa taliwala sa mga mananap, kana pagkatanon ninyo. O, oh, iwan ang Ginoo. Kung na ay mga mananap, kung wala mo kaila, nga alay ilhanan. Mananap nga ang kuko na bahin sa duha. Ay ba? O nagapangusap sa kinaon. O sa mga example sa nagausap sa kinaon. Baka, karniro, kabaw, kanding. Nga naman, kay bisag dili magkaon, mag-usap-usap na siya. O na ilhanan. Kay pagkaon siya. Sunod, versikulo 8. Versikulo 8. O ang baboy kay kini kay pikas ang kuko apan wala nagapangusap kini mahugaw alang kaninyo. Oh. sa unod nila nini dili kamo magkataon, dili usab kamo maghikap sa ilang lawas mapatay. Oh, igsoon ang sulti anak, dili ako ang Ginoo. Diyo na Ginoo nga ang baboy, may kuko nga pikas, o may tiil nga buak, apan wala magapangusap sa kinaon taliwala sa mananap, dili ni siya ipakaon, kaya kini siya hugaw ni siya mga itsuna. So, anakas niya, basta kaya ang punto mo, nga ato lang gibasa unsay naas Biblia. O, unsay niyos Ginoo. Sunod, versikulo 9, sa nagpuyos dagat. Sa tanan nga naas sa tubig, kini pagkatanon ninyo. Ang tanan na sab nga naas tubig, mo ni kanon. Ang tanan nga dunay kapay o himbis, pagkatanon ninyo. Ang tanang isda nga may himbis o kapay, kanon na to? Sunod. O ang bisan unsa nga walay kapay o walay himbis, dili kamo magkataon. Mahugaw kini alang kaninyo. Oh, mag-exurnal ka na. Disulti na. Diwa na Ginoo nga sa tanan nga nagpuyos dagat og tubig adunay ilhanan hinlo na nga isda. O sa ilhanan na ikapay o nga himbis. Mao na ingos Ginoo ipakaon siya. Kana igsuon ato lang gibasa na
wa nagpasabot ng paundangan manog kaon kanangaon gini mo na pero may pebao lagi nako nguhugaw na siya sumala sa bersikulo sa Biblia. Okay, ngano ka nga giapil ni sa igsoon? Ngano giapil ni siya sa atong nga pagduon karon duon kay ang tao gusto mo ato langit og adunay usa ka dakong tagna. Okay, sayas din. Usa ka dakong tagna nga moabot nga ang Ginoo adunay dakong silo nga ipahamtang sa mga tao. Niya ang tagna ni igsoon. Isayas sa sintay size paingon sa 17. Mao ni yang tagna. Isayas. Kinsay mong sugod. Kay makita ninyong muabot ang Ginoo, taliwala sa kalayo, dala ang iyang mga karwahi na sama sa alimpulos aron pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog tungod sa iyang kalagot. Doon ay tagna. Ikaw na tagna nga muabot ang panahon, nga muabot ang Ginoo, unya aduna siya'y dakong kapungot, matod pas Biblia. Isayas. Kaya ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tao, ipaagi niya sa kalayo o sa iyang espada, o daghan unya ang iyang mapatay. Agalita na. Nga daghan ang mapatay sa Ginoo, inig-abot niya o ang gamitong sa pagpatay kalayo. Ang pagutan na kinsa maning mga tawhana. Versikulo 17. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan o naghindlo sa ilang kaugalingon. Aron mangadto sa mga halaran, sa mga Diyos-Diyos, o ingon man ang mga nagkaon o karning baboy. Mga ilaga o uban pang hugaong mananap. May tagna mga kaigsoonan. Sa diyan akong nabasa ni nga tagna, igsoon, musugot po sa diyan. Kung pagkaon lang sa baboy, di ko anak malupigan. Kaya mukhaon siya ko na sa wala panahon. Apan, sige, basa na ko ang Biblia. Nga adunay tagna sa tanang mukhaon sa karning baboy, kung dili sila muundang, maapil sila sa kastigo o sunog, diya-diya, gibiyaan din ako. Ang upan buhang niyo, Brad, pwede sa baon na lang. Di na lang ako noon. Ang Bible nagsubing sa bisan pagsabaw, gidili na sa Biblia. Tanawan ng versikulo. Versikulo 4. Magabi, mangadto sila sa mga langob o mga lubnganan. Mukaon sila baboy o ang ilang ang ilang lutuanan adunay sabaw adunay sa mga mahugaong mananap. Nandero naman. Ikaw na Ginoo nga adunay mga tao nga nagkaon sa manini na po yung mga sabaw apan ni matupan niya usa ka na kadulungtanan sa iyang mga mata. Mga kaigsoonan, ako ang mahan sa una. Masakit siya. Itako ang atay. Pagkatako sa atay, itako ang tiyan. Dayon, at to Miss Doctor. I-check up. Ingon na Doctor, yo. Ayaw pagkaon ng kaning baboy, yo. Dahil, kung mukhaon ganit kayo, di ka kaabot. Usa ka simana, matay ka. So, humahan na mga tambal. Uli, Miss Balay. Pag uli sa palay, Lunes man to, nagpista man pagka-Martes. Ingon siya nga, mukhaon to. Ingon ang inahan, ayaw. Kaya ingon na ba ang doktor na kumukaw, matay na ba ka? Sa ito bang niya? Bahalag matay na basta busog siya. So, nagwari ng mga mahal ako. Ingon ang iyang asawa, sige, mukawan ka mga. Ito, ano ito? Pag-abot, ingon na siya. Kung saan maning karne, ingon na siya, isugba na, so kae, kaya mukawan mo. Igsoon, so dian na mo. Kaon siya, tamas ginawa. Martes ni kaon siya. Wala pa'y dibati. Pagka-Huwebes, atake na ang iyang sakit. Kaya nabitaw mo atake ang sakit, upat kadupa ang iyang ligiran. Pag-atake na,
panlaligid na mas ginawa kung tanaw ni mo ayang naong ikaw pong katanaw bilagiga na naman upat ka dupa ang iyong ligiran pag abot o bernes patay siya wala ka abot o usap siya mana patay kinsa ang kasulti doktor kung natuman sa doktor ang giingon na kung mukaon siya di ka abot usap siya mana unsa pa ka ang ginoo may nagingon nga ang tanan nga nagkaon kung dili mangundang dako ang problema sa kaluwasan magkaigsuna okay aritas paguntugon adun ay huna-huna igsuon nga sa paguntugon binibiyuhan na kinimananap na mahugaw tanaw na to og unsay gisulti ni Kristo may tungod ni ini nga mga mananapa sugod tas Marcos 5 Marcos 5 1 pa 5 nali asugilanon Marcos 5 na. Nadia ang istorya nga usa ka tawo nga gisudlan sa hugaw nga espiritu. Tanaw-tanaw. Ug unya nahiabot sila sa pikas nga daplin sa lanaw. Sa kayutaan sa mga zani. Diri ani. Lucian hon. Girasinhon. Girasinhon. Kung kita ni ko dire. Og sa paghi so og sa paghi tawas niya sa sakayan, gisugat siya sa usa ka tawo nagikan sa mga lubong. Kini siya may mahugaw nga espiritu. Okay, si Kristo pag-abot sa mga lugar, gitagbo sa tawo nga nagpuyo sa lubong. O ginitawa nagisudlan sa hugaw nga espiritu. Tagpo siya nito, pareho. Ingon siya og nagpuyo sa mga lubong og wala nay bisan kinsa pa nga makadapos kaniya bisan pa pinaagi talikala. Padayon ta. Kaysa makadaghan na gipusasan siya sa mga tiil og siya gipali say. Gitalikalaan. Oh, gitalikalaan. Gitalikalaan. Apan igo lang niyang giputol. Putol. Oh, isa pa rin. Kanina. Talikala. Okay. Ang tao iksoon, grabe ko sila na yun. Pusasan siya sa magkadina, iyala ng putol-putolon, grabe ko sila na yun. Tao siya, gisundan siya sa hugong espiritu. At istoryawan na han, dahil yun to. Itagbuas, Ginoo. Ingaw siya. Kisa imong alan. Siyempre bag sa tao. Nasa sulod. Sa hugong espiritu. Ang akong alan, Legion. Kay daghan mi. Sa to pa. Legion kay daghan mi. Ingon ang nitubag. Nihangyo ang hugong nga espiritu. Nga, ingon mga Ginoo nga. Pahawa din lugar ah. Hawa din eh. Gawas ng tao nga nasa gawas niya, hugaw espiritu, diyas tao. Ingon ang espiritu mo hugaw, Ginoo. Mahangyo lang minimo. Nga di may muhawa di ining lugara. Muhawa mo yung tawana. Kining tawana, magawas niya ni. Pero, di lang may muhawa ni ining lugara. Okay. Parayan din, dosi na. Parayan. Saan ito pag ni Kristo? Dosi. Atong basahon, dosi. Oo. Oh. Huwag kanya nangamuyo ang mga espiritu nga nanag-ingon. Oh, nangamuyo, nihangyo na. Pagtuwa kami ni anang mga baboy. Oh. Huwag pasudla kami kanila. Oh, ingon na nga. Pututulo. Nga may nangungod ng baboy. Dahil mo talas po. Balimbin niya. Sabay ito pa siya, no? Pare. Huwag iyang gitugutan sila. Gitugutan sila. Galiman kayo, no? Punto mo rin. Bantayan ninyo, sige lang, no? Ang hugang espiritu nga nagpuyo sa tao, gipagawas sa Ginoo. O sa pagawas na, nihangyo ang hugang espiritu, Ginoo. Na amay nangungad niyang baboy mo, transfer namin ito. Ikaw na Ginoo, ah sige, balsin mo dito. Iksoon na ali ang punto.
nga kun ang baboy sa kamong tugon limpyo pa, dili mo sugot ang Ginoo mo transfer ang hugaw ng Espiritu. Kana igsuon mo ni gitawag diya nga sibilanon na to, nga hantod karon walay hinlo sa butang nga hugaw. Kung hindi mo tanawag, magsuon ang gibot sa Ginoo, mas daghan pong ipakaon nga nindot po kanon. Di ba? O nindot po kanon. Naapoy ipakaon, nga di po maikanon. Di ba? Oh, kami giniusahay, mga tumisperte, oh, na ay manok niya, na ay baka niya, na ay kanding, na po din ibaboy. Unang mahurot dito, oh, unang mahurot dito, spikas. Wala ito, spikas. So, ang punto lang, kung anir kita, kiniiksoon ng mga butanga, nga itong isulti ka ron, sagot ng gingon. Sakit ni siya nung naon na ito, kinaanad mo ta. Pero kung ang atong gusto langit, wala yung pagkapugong sa pagbiya anak. Kung atong gusto langit, nga naman, tagna ko na. O, tagna ko na siya. Para di ta maapil sa mong tagna. Para yun, versikulo. 2 Korinto ta? 2 Korinto. 2 Korinto 6:18 Niya ang tagna. Busa panggula kamo gikan kanila, o magpalain kamo gikan kanila. Dagaingon ang Ginoo, o ayaw na kamo paghikap o mahugaw. Kunya pagahinangpon ko kamo. May tampak. Iwan na Ginoo.